Come on, mag-BP talaga. So, morning guys. 110/80. 110/80. Ano tayo ba ready? Isa pa. Unay na doktor. Oh, doktor. Oh. Doktor Dodo. Doktor Dodo. Day mo? Wala. 120/80. Normal na. Di na kong ginagtambang ko. Ano lang. Diabetes na lang. Ha? Kapag si Gigtari. Paborito mo kanina ako. Kanon ako dito sa. Oo. Nag-pre-taste ka lang bago ano binili. Hindi kami. Oo, masarap. Yung ano first taste nila? O ano na yung Di bata kasi yung book dahil. Hindi. Ano Di natin. bata ka. Sabod mo mag- Sa una, mula itong 25 years old, gawin mula ng 18. Wow. Sige na lang. Ngayon kung kunin ka, wala na naman ipamatong sa labisa niya ito. Para sila rilukad. Diba, Day? Pag abot namin sa dao, na nagbanat may kaon kaya ang usa lagi. May hangover, wala na makakahugikan. Asa nga nag-hangover? Ito Isa kaya yung kauban. naamay namat dyan. Ay, Nagbilar, hindi pilak ko nga ano. Diyan, nagsigig inom-inom. Diyan yung kaon, dadara nagibating ko ang pag-abot na. Inom sa ko. Inom. Ay, di. Wow. Ako, Ako magkakakita, wow. kanta ka mo, Day? Uy. Kanta na. Mukhaon po. Ano po ito? Hindi ka ganahan na. Ha? Nadlok na ko ginatunawan, pero mukhaon ko kay... Ano Ano may ko? ko? Fresh man ikikat dagat, dito mo kay bukid mo to mo Hindi, pila pa kadla bago mag... Okay. Di na fresh mag-abot dito. Pagdari, hindi ka magdagat. Magluto bang ano, naman ko nilaw. Ano ba po nang mo ni magpalitag 170 mang mura mo ni ani ba na? Kasi panganda na. Ito, nag-late pa pa. Aw. Naman isda, Day. Ay naman ko, alam luto ko lumpia. Utro. Okay na di. Kanila okay, press ka man. Wala ka, ganahan mo rin. Dudo, ganahan na. Kama ko dyan sa bawang. Hi guys, karon dining balik na po sa Oliver Dari. Tira po Dari guys, pero kuan sabi rin, 2 weeks na diring kuan po sa kalaman na video. So, napod may kuan guys, takang pagkasa mong ref. 110/80. 110/80. Ano tayo ba ready? Isa pa. Unay na doktor. Oh, doktor. Oh. Doktor Dodo. Doktor Dodo. Day mo? Wala. 120/80. Normal na. Di na kong ginagtambang ko. Ano lang. Diabetes na lang. Good morning guys. Good morning. Da amang bunsong isungan guys. Hindi pa asawa. Morning. Yan na dari guys ako ay Valencia. Welcome Bohol na niya ni Pujas Bohol. Ngayon na pabalik kag Manila. Welcome po 2026. Salin ko na sa dang gabi tahong. Ito isdaan ito? Mo sa isda na dugag may man. Kilawinin man ha. Ang singanda ni na. Guys, yung mga nagligo ka dyan, try ko rin sausaw.
Aray ko. Maura to, gagamay ra. Balik na naman mo. Balik namin pohon. Kuan. Ang anga. Balik dito sa nanay. Ibalik ni nanay. Asa uban? Ano di? Sige lang na, subok ka na guna mo basta. Sawag na na. Oo na, ibalik ni nanay. Amo uban. A few moments later. Hi guys, karon di ay nagtunaw day ko og skim coat kay nako skim coat day salin pa nas ahas taas ja sayang pud magahi. So daghan ka adong irritats dito sa kwarto guys. Naami kwarto karon nga way na pud higdaan nila dodo dari sa dapit sa may hagdan. So ahong pang piloto ning mga kon guys kay mo malagi ni mga kwarto ako kon lagi ni jud ni klaro kahuman ja napuy-an na naman sig pila ka pamilya rin po ja wa gyapon sa na kon guys karon kay nabakante malagi ni so ahong butang skim ko tan betong nay mga kilid-kilid ta kangilag katutan-awon kay nagitum-itum ja nagbuho-buho. So morning kwarto ha guys. Dari sila na higdas dodo gabiin dya kay uli naman lagi sila. Pwede. Naman niya rin pa di magawa sa girl up di pa magkasukurin sa kwan no. Tama ko sila no? Hi. So guys, hasang kon bintana kay rong way init. Tanawa na rin jo kanang mga kilid-kilid na nga itom kay tungod na guys kay wa pa na mabutang iog lagi pa fix lagi na ja dagan malagi nang abang karon time na jud nga way na nagpudyo so asa jud ni trabahoon guys kay para pud na ka pa arag jud kaluod tanawon pero dagan na nga pila na ka pamilya ning pudyo daning kwartuha so tanan ni guys saglibot nga wa jud ni sadya ka nang tareng ja asang tareng ko aning skin coat kay lagi ning kuanon lain tanaw na gamong kilid kay dagtom ja luod tanawon balain so mga namusudan ni kay wala man pud sila pila na kapamilya na ning hawa. Kani guys, una na dani skilid sa putahan. Kita mo na ni na itom na. Malami naman ni og maputi na dinhi. So kasagaran guys sa mga kwarto ako ra din nagretouch kay sayang magsuhol ta kaya raman ang trabaho aka di umbon ni bugat. Sana lamang kay kuan materialis ikakuan sa galig pintura uban na itong mga room ako rin nagtiwas og mga pintura guys ay lisod manuhol pa taon dya uban pang suhulan di po tarang trabaho so mga ni guys jadi guys ako i-istorya ninyo kita madad mo sa ahong sister-in-law nga ning abot di ka na Manila sila sa ang isuon so naluoy ko dito ni Jag guys kay bata pa ka dyan nagipamat sila was nabigibati guys ningulit o dani kay aron lagi kuan maka-relax bitaw sa kanang pliskong hangin. Diyan nalipay man po ko guys nga nanguli itong isong laki kay si tatay sinanay aharong ahas at makuha makaligog dagat pero napita o dagto ang problema po na kay si Aliana kay mag-uli-uli lagi kay pas Aliana po kamubuon nga ning balihin kay mag-uli-uli lagi sa ibrit kada duha ka adlaw mo dug lagi sang nanay diya malagi alita nga problema sa jaog ang kuas na nagsita tay daris balin sa kay ladyo na dya si Aliana da mangita lagi pag mangita pang tatag nanay
Pero guys, tanaw lang natin sunod si Mana o sa atong sa dagan na ni mga kuan. Nawa o. Nice, tanaw no puti ang dari. Samot ang palibot na ni puti. Kay nagtrabaho dani may mga malagi to wa na budget si MM. So, napurma lang ang kwarto, ibang galing kwarto, pa pintura. Mali nga pa dyan nila man. Ako rin na danig mga ritas-ritas sa mga kwarto ha. Diba? Agisad kong tunaw kayo magpaan lagi na yung skin coat guys, kayong gahi na. Kay, salin palagi nila to, sayang na pagmugahi. Diyan na daghan mga pwedeng ritas sa rin mga kwarto. So nice ito si Jog kuan. Nit na tanawon ba puti na tanan. Mawala man niya guys pero sa kuan na okay ra pud kay manay sa tanawon nagkwarto mahamanan ni. Ilugay na ni na plano kaso nalagi nagtudso. Nya karon kay bakante man. So guys, sila na po yung ato di ay kanana ay napriso dahil sibong rebellion no. Kita ko sa kuan nga idakop. So luoy pod no pero unsa man na mga nakasaman. So nakarelate po kong Mario guys. Bahin mo tada ng ato kasud kanang di katagaan no labi na kay dato man na si no. Kanang na ay wa man si dato pobre enta sa sud sa kanang PDL may nganda ng nasud sa prisuhan. So kalilit ko kay labi na karon nga si Mario do kuan na isang to ikapina o kagawas hindi kanang na ay nagibati suppose ang ka-estresan guys kay nasa sakit at susud lagi hindi di lalim o naasud sa prisuhan labi na kaysa para niya nga kapasanginan ra isagad sa sitwasyon jadi guys so pwede ko ka-reveal day sa kading istorya about sa pagluong namang sa iligan pwede na lang besiha gusto naman dyan ng i-vlog guys so kung sa dito niyood na nakita po dito kaso nagkatakog sa kahiling kay basin og pero sa bagay na naman din nasang ata man skorte ni isang kaso so pada karon mga trabaho unon sa mga trabaho dari sa Zabay na ako naman din lihok kay kuan ka na ay lisod manuhol sa isuhol na pa sa Mariro na pa na preso kani mga trabaho si mong trabaho daan di ako ja guys ang paspasan kay kanang narabay reunion na nas kuan guys pasig saba lapod betaw arabitang sa basid guys kay daghan nag reunion ron nga kanang copyright gini atong kuan hara naman ninggi boys ubiran guys nga pa yung mga iro saba ja natugtog nag kuan kanang pikas-pikas sa mga pa-sounds. So nice tanawon puti na. Jadi guys, next day or next unsa nga adlaw ka na asang ko agang tatag na nay guys kay labog na mabilin sa bahay. So asang kuan sila dari papuyin mga asang buwan siguro. Guys, dali sa Valencia kay aron po maka relax sila mahutok o lain na pag-environment bab si tatay di makakita aron malingaw pa dali sa kuan dagat bisag tugnaw sa sinanay duga to gusto mo ri dari guys sa Valencia kay kuan kanang nay kaligoon lagi sa dagat jaog kanang nay mapuan na po sa Valencia ato na po sa Maribuhok pala na po sa Maribuhok ato na po sa Katipunan ja og mas Katipunan na rolling ato sila Plurami
Ato sila sunod ato na po sa among shop atong ali. Kay aron dyan di sila kung ano silang kinabuhi. So plano dyan na mo guys, among tatay ka na kay aligraan na naman lagi na sila na isa ka anak ko puli kay nagmenjo malagi sa alita. So mo na nga ang plano na isa ka anak bisag monthly sa kabuan ako, sa kabuan si Florame, sa kabuan si Alita, sa sunod na buwan. So, di ba? Way problema kaya naghala mag-anak. Bukod lang ditong tas mga ladyo. Di naman dito pwede po dog mo kuan. Mo aligra. Pero ako guys, malipay dyan ko mo aligra ko sa mga tiguang. Tinagad na ganahan kung na sila na kay kanang na ay swerte ba sa pining mo ati mantag tiguang. A few moments later. Tanawa na guys, oh. Ang liad, oh. Wala yung piloto na, mana dito. Nice na.